Dahil mo unta kang gwapo ro. Apre mag-artista kay mag-director ko. Imo ke isa Kana ka pong sabaw, be? Kana kay sabaw iko. Mira, Injeng. Nagpalit kong sudan, pamahaw. Kaya talang dutay? 65. Ano bitik sa dila kusog? Bitik sa dila. Okay. Plate 35. Salamat. Salamat. Pagwag baka. Gapo, nagbaka may ilaw ya. Oh. Ano ka? Busy mo ka. Sige ba? Baka. Ato na me. Kapalit sa kong baka. Sudan pamahaw. Nagsudan ko pamahaw. Tinula, pansit, og ano ka ba ka, boss? Abangan ng mga beros. Ano mo yung mga papatakot? Ha? Papatakot din mga papatakot din mga tao. Baba? Nakailuto wala? Gamit ako mga sinig ba? Karena lubis deh. Gamit ako sakay kong sinig. Karena istorya kato bisa kaya lihat. Palit kong sudan. Ayo Ben, kabunog. Palit kong sudan. Lang kabunog. Madam! Video lang yung virus mo.
baka. Talaga, okay, baka. Baka oy. Ano man, dugay manata. Oh. Puspusir. Magpalit og sudan. Magpalit og baka. Baka. Kagawad. Palit og sudan.